basa pa rin ako, Mami B. Guys, basa. Hi guys, nandito may ni Mother. Lagbihis, balay. Lang, may kape dito. Amas Mama Day. Ganyan, gawag rusa. Day. Baray ni Mama ko ay cellphone ng Diya man ni Mirsin na. Diya to ni Mirsin cellphone. Nagluya nung nga birthday niya ugma. Kasi muna yung class. Hindi nilulog. Niya lugar, maulian lugar siya. Nang Kung si salin Gikuha ni Mama na yung cellphone nito ba? Mao Day. Gikuha ni Mama yung cellphone nito? Di ko nibong. Mao Day nga diga guys, nga tuwa si Mother sa Cagayan kay nagluya daw ang bana ni Mama Rosa na nakiguan po siya dito kay nanawag daw si Mama Rosa. So si Father karon ang tindero ng bayan. Siya karon ang tindero sa iyang guys sa no mall ni Mother guys. Bawal utang karon. Oh, bawal ang utang kay wala si Mother daw. Katuwa ba ka? Kasi nanay hindi liit de. Tindog man siya kay ako English. English ni nanay tatay please. Asa na yung pauna ng kamot? Please nanay. Agoy! Muna kuy. Nag-bless na ka? Wala ay kape mo tipo. Uy, giko alam mo. Una si nanay si tatay ka lang kung isang kamot ni mo. Pagbubuot ba? Si kataka mo di ako di. Grabe ka tugnaw guys. So ay pagkapura sa ulan. May kape dito? Inday! Inday! Ulan. Grabing ulan. Di kulong. Yung gitarbaho dito. Kasi pananaw mi sa boxing. Kasi kami inara na kuman. Ha? Ganyan ako yung bungkas. Aman na ko kwarta na. Di aman na ko kwarta. Di naman eh. Aman na ko kwarta. Ano naman nakagibilin ako? Basta pa rin ako. Keep down. Naraan mo. Bisa na rin. Daddy. Bisa daddy. Kulang ang paan. Sa inyo naman ang gusto. Sige. Ito sa akin. Dali dito doon. Ito na Mami Beck, ang gishare na blessing sa moa. Kanisa ka manok ako ning ibilin, no kanina isa mo akong dadon kay butang sa nina ako sa ref. Ang isa kanira mong lutoon dadto. Ning ibutang ni sa ref nila ni Mother ang isa. Kana ka mo na Dala ka na. Dala ka sa alna para snack niya. Joke. Kaya kambal eh isa. Salamat kayo Mami Beck sa mga blessing and share sa moa. Daghang kayo salamat. Manguli na mi guys. Dito na may manyapan sa balay Father kaya mo sa ding lotsoan. Hilang pangas silang Janice. Dire pa sila manyapon. Karon na? Sir, lagi ka? Oo. Jay, advertise sila karon. Ha? Advertise sila karon. So ingon. Nadunggan ako ang ingon ng kabada nga advertise dong tanan kabada. Mao. Amada ba ang boss ko? Kalha ni mo may. Snack ko sa Tawag na. wala na ako tumisa. Ako na isa na. Daniel, Nagdala po. Daniel, magkakungsinya. Hoy, Meme. Ako na kami doon sa kwarto bangko. Tana, Meme. Kikuli na ta. Oo, ba na, dito tayo sa kwarta bangko. Dito tayo pa. Opa, mabihin ako. Ha? Iwashing pag sa'yo ang bulingon nila ugma ha. Mga bulingon sa mga mga bulingon sa mga bata ugma iwashing daan ha. Kaya ako rin waswas dayon. Ha? Ay gid pag konkuan di lang. Gwapo bitaw po. Ako may tiglaba sa mga sanina sa mga bata ni Budog. So kay dinhi na nakipatulog si Relona daw siya na maglaba. Ikaw tigla bari ay. Ako na ugma mag-waswas dayon. Manhera ko din ugma. Baka ano na siya hapon. Umana mas. Buntag ko magani kay pahatod para na ako niyalan. Nagwido tayo mas bangko ha. Ha? Kana ba na yung nanukot mo tayo itong isa? Apa niya? Ano ha? Kambal. Ano ba?
Kaya ito nag-dating. Gata man. Tatay. Ano pa sila? Naglansa din na tatay sa kandidato kay pangayo man ka. Kapit naman inig sumatag na rin ko. Inig-ana niya, ugma. Sunod ugma naman sa... Saban makalimot ka. Limot, pinaratukad na kung amay, ulit makalimot. Kalingaw washing og maha. Oh. Hi, Day! Puhon sa na mo Yamudog, boy. guys. Piso. Sirado gid ang tindahan ni Mother. Ako ni siya ikuan guys, sulod sa ref sa. Wow, may daming soft drinks. Uy, Apay ko sa kukalong ng kuwan. rice load. Oh. Ama na isa sa mululu di ay wala niya gisulod dire. Wala pa. Ay nasa ubos. Nasa ubos ka na ako diyan sa taas eh. Pag-12 mo nilay? Pag-10. Tag 15. Sa man ang way sulod ba man ibutang diha? Ina si Lolo nga dili ni pasudlan ning mga bata ha. Puno ang tinahan ni Mother Der guys. Wala si Mother Der eh. Si Father ang nagbantay ani. Ano man ni siya? Nag-umog ibutang haling ni sa rep. Ya pwede ibutang sa rep. Nana siya kape nga mangustin. Gamay naman po yung mangustin. Uli man Santa Mercy, nagpadala siya. So, ayan. Naman si Father din guys. Napod si Jinjin. Hindi pwede yan. Ito na mi guys. Lang lang. Dili, palaba ko to. Bye-bye, Day. Bye-bye. Bye-bye, Day. Bye-bye, Domi. Bye-bye. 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 Kay kag si Mimi din hiyag katulog kay. Bye. Bye-bye. Bye-bye, Day. Lang pag-washing pagsayo lang ha. Bye-bye, Day. Bye-bye, Day. Sige. Bye-bye. Ano banday kay nay balbal dito Day. Guys, ang manok. Salamat kay Mami Vic. Ang niluto ni Alan, guys. Adobo bit siya. Ayan, adobo ni Alan, guys. So yun guys, naluto na ang adobo ni Alan. Pagkalami bagikis sa adobo. Oh. So naikanin bahaw na siya ganina daw na kanon guys. So manihapon na rin ta guys. Sige na manihapon ta po Kain na to, guys. This also, Lord, and this the gifts which you are able to receive from the bounty to Christ, O Lord, in Son of the Spirit. Pangaunta ninyo tanan guys. Kaunta Mami Vic. Salamat sa blessing. Kaunta ninyo tanan-tanan. Kanta Ate Silo, Ma'am Pinay Beauty, Ate Mar, Ate California, Sis Iwan, Ma'am Secret, Kaunta. Gabi manok ya panang sudan deep fried. Karong adobo ni Alan. Lamit ing kaon ni basta adobo. Kay nice sabaw. Sabaw din siya. Iya man ang gikuan ni Alan guys, gipa kuan siya, lutaw sa toyo ug oil. Adobo gid siya, adobo. So pangaunta niyo tanan guys. Tanan-tanan, pangaunta tanan-tanan niyo tanan. Ma'am Priolo family, pangaunta. Pangaunta niyo tanan-tanan guys. Kanta Tito Jerwin B. Sis Pau, kaunta ko. Sir Pau, pangaunta, Ma'am Army Cepeda,
Ngaon ba niyo tanan? Si Rilona, kasi dili ko makasayo ug mapaglaba. Siya may akong ipalaba dito na. Tingon si Papa, di rin na may patulog. Dito siya nagpatulog. Kaya ako to siya ipawasing dito pagsayo sa mga bata. Kaya ba si mother. Ako ra din magkuha na to mga puti uniform. Tangaan tanyo tanan guys. May insakto ni mami. Sabaw na kayo ng imo mi. Diyot gid siya alam. Dami kayo. Alam gid siya ngaliwat. Dami kayo. Muni lang paborito nga mag-adobo guys. Nagpalutaw siya sa yang kaugalingon nga mantika. Wala na nagimantikaan man. Ipakopsa ni Alan din siya gikuan. Kamot yun si Mimi. Kamot. Si Mimi nagkamot. Hapon naman ni hapon. Ayun, ni hapon. Naniun to. Stress na. Kaon niya. Mas kabitsi nga bula na masud ang gina. Apa man to? Wala. Ito sa kuwan kong sangat. Pero ganito gawas. Si Doy din nananaog boxing. Pakauli. Huwag manay. May paikon, huwag manay. Paikon. Nanaw ko na. Umagid guys ang araw ng balingwan. Ikatulo ka tuig. Ugma. Agumbahan ng tamang sipyo sa balingwan. Ikatulo ka tuig nga nagubat. Kanang gubat na. Sa kuan. Unahan sa munisipyo. Nay. Eh, di ba ka ng mga sundalog ka? Kung ano sa aglakso na pa yung sa balingwan? Paghapon ta, tingnan ninyo. Ito naman ko na. Paghapon. Nay, di sila na na-inday. Itaguan mo nanay ko. Busog ng kanin, ganyagod. Kaon ka? Hapon na lagi ni Udto. Unang dali na si Alan na busog. Salamat po sa iyo, Mami Vic. Sa blessing. Ay, Nawala niya sa akin. Nakapangag man siya sa isa kagutan. kurso. Ang kira nga isa. Gusto ko balangga. Ano sa kwarto? Nara ba rin? Go. So, Oo, isaw. Di mo taglayos sila. May mga sudan diri. May. Sila glayas ka. Dami ang sudan. Dili lang ang sudan. Maglayas sila. hey guys, good morning. Nag-ready ko sa balon ni Alan. Daw yung kape. Kaya mag-duty na siya.
Nagdala siya og kuan guys. So di nagbugas ipaibabaw lang. Ano na? Ipaibabaw lang ng balon. Ilubong mo na gina kaya di na maigo. Ilubong na kung sudan kaya ang kanoon. Tarong anak na hindi mo takilid. Ako na binang ibukos tarong. Balon siya ani guys kay kaya daw supa-supaon. Kabok yan gidala. Dana ready na siya sa iyang bag. Wala na buslot naman lagi ni. Pasubraan man ini mo pod og. Sa man pa eh. Manina iyang bag guys. Ready na po diyang kape guys. Sayo ko naglongag. Nagalindahaw yapon guys. Dala na siya green coat. Iyara maning nabugto di ang kuanan ni guma. Ito na niya ibilin sa pantalan. Dala na yung raincoat guys. Stan. Gawas na ni Alan ang iyang kuan guys. Tamaraw. Yang kabayo. Dito rin niya ibilin sa pantalan. Namang yapon sila yung project da sa pantalan. Dito rin niya ibilin yung motor. Wala na niyang motor ni Doido ito. Ani kuan. Store makabudbud. Tita. Tarong ako kinagbitay ang bukton. Buslot na din yung bangko di ay. Yang happy nang guys kung di mabasa iyang kasurpan kaya nagputi-puti man. Ito na siya guys. Ano man? Ha? Bye-bye. Ay, pangulat na ako. Hi guys, good morning, good morning, good morning. Patagkuan guys, lemon zito. Para itong himoon sa Diyos. May lang makakuha ta. Og lemon zito. Wala giulan guys, pero nagfags. Di ni ulanon maghapon, init na jud ni. Ay, harbisan man di ay. Sabi ko magwala harbis eh. Ay, panguha din sa lemon zito hapon mga bata. Ila manggit silokan. Agoy. Kitilokan man din nila guys. Wala diri yung papa ni Alan. To napod sa Kagadyan. To sa Cagayan yung pader. Kitilokan man din nilang lemon seto. Tuwa sa tumoy. Guys, takan pagibunga na ni gahapon. May mga bata na ni nanguha. Sila diha ni kuan. Tanan hato ang saging, basin og guwang na. Linghod pa di ay. Linghod pa guys. Nag-init na ditong dapita oh. Dito nga side nag-init na.
Diri nga side mo yung nagpags pa. Abi ko wag makakuha tag limonsito kay mag-juice ta. Ang di ay. Gihurot nimo ang hurot nimong kape. Unsa pa na ako pag inom kong gihurot mo na. Pataka ko og limonsito guys, sige. Kuan des mga bata gahapon. Naay kuan gagmay pa. May mga bata gahapon nga nanguha diha. Abi man ako na ay pay bunga sa ubos. Nay bunga pero tuat habog ayo. Di ta ka juice. Lami man inam sa juice nga limonsito. Suwa man diha. Hanggang salamat sa inyong tanan-tanan guys. Salamat kay sa inyong tanan. Og shout out sa tanan. Shout out Ate Silo. Shout out Ma'am Pinay Beauty. Shout out Ate California. Shout out Ate Mar. Shout out Ses Ewan. Shout out Ma'am Army Cepeda. Shout out Sir Jerwin Vic. Shout out Sis Pau. Og shout out Ma'am Jean Aimee. Shout out Sir John. Og shout out OFW TV from Riyadh. Og shout out Ma'am Angel Oyang. Shout out Ma'am Binakaw B. Shout out Sir Randolph Middle. Shout out Ma'am SAM. Shout out Manang. Shout out Manang Los. Shout out Gabien. Shout out og shout out sa pa batong uban ngalimtan. Sunod guys akong isuwat kaya din ako malimtan. Og shout out sa tanan-tanan. Shout out Mami Vic. Og salamat Mami Vic sa paulam. Og shout out Ma'am Secret. Daghang salamat sa inyong tanan-tanan guys, sa inyong pagsuporta sa aming mga video, sa inyong pagsubaybay sa among mga vlog. Daghang kayong salamat sa among tanan nga nag subaybay sa among mga vlog. Daghang kayong salamat sa inyong tanan-tanan guys. Og ang wala na ko na mention sa sunod akong shout out. Daghang kayong salamat yun sa inyong tanan, walang sawa sa pagpasalamat sa inyo guys. Daghang kayong salamat yun. Lalong-lalo na yun sa hindi pag-skip sa aming mga ads. Maraming salamat po talaga sa inyong tanan. Sa mga followers namin, sa mga solid supporters, mga subscriber, daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Og hanggang dito lang ang video ko guys. Ako'y magpaalam na maraming salamat po talaga sa inyong lahat. And God bless you all. I love you all guys. Bye bye.